Panultihon Kapitulo 2. Ang mga ganti sa kaalam, anak, timani ang gitudlo ko kanimo ug ayaw gayud kini kalimti. Pamatiya ang pagtulunan nga maalamon ug paningkamuti ang pagsabot niini. Paningkamuti gayud nga makabaton kag kahibalo ug paninghuwaa nga makasabot ka. Pangitaa kini sama sa imong pagpangitag plata o tinagong bahandi. Kung buhaton mo kini, matugkad mo ang kahulugan sa pagbaton ug kahadlok ug pagtahod sa Ginoo ug mulampos ka sa pagsabot bahin sa Dios. Ang Ginoo mo'y naghatag sa kaalam, ang kahibalo ug ang pagsabot nagikan sa iyang mga pulong. Naghatag siya kaalam ug nanalipod sa mga matarong. Bantayan niya ang mga makiangayan ug kadtong nagmatinumanon kaniya. Kung mamati ka kanako, mahibalo ka unsay husto, matarong ug makiangayon. Masayod ka sa angay nimong buhaton. Mahimo kang maalamon ug makahatag kanimo kalipay ang imong kaalam. Manalipod kanimo ang imong maayong panabot gikan sa pagbuhat og dautan ug gikan sa mga taong malimbungon, mga tao nga namiya sa mga tarong nga kinabuhi aron magkinabuhi diha sa kangit-ngit sa sala ug maglipay nga mubuhat og dautan, mga tao nga dautan ug mga pamaagi. Mahilig kay kausab sa daotang babaye nga mudani kanimo pinaagi sa matahom nga mga pulong, babaye nga muluibon sa iyang bana ug nalimot sa iyang balaang mga panumpa ngadto sa Dios. Ang iyang panimuyo nagsubay sa dalan paingon sa kamatayon. Ang pag-adto didto mao ang pag-adto sa kalibutan sa mga patay. Walay miduaw kaniya nga nakabalik. Dili na gayud siya makabalik sa dalan sa kinabuhi. Busa, pag kinabuhi sama sa mga taong matarong ug subaya ang panag-ingnan sa mga matarong. Ang mga matarong ug dungganan magpuyo dinhi sa atong yuta. Apan ang mga taong dautan hinganlan sa Dios gikan niining nasura ug ibton niya sama sa sagbot ang mga makasasala.